mo naman mapadalo. Pag sa imo ko itusok ang mga bara ko nga talong. Ang inyo nga di naga, di inyo naman nanakwa. Ang tira-tira, gira-gira, gingwa na naman sa hiwa. Di na kami pagbitihe, ginasunod nyo ang pilpe. Di na kami pagtilawe, basta ikaw mo magtalalae. Sa inyo ko balik, bakaw-bakaw yung nga tira. Ang malapawan nyo kami, ungo. Hindi na kamo mag-asa, damo baka mo baka ora bugas. Atis ka mo yung mga alas. Kingkat nyo lang kami yatokol, pero hindi nyo kami mapatalas. Pahigo na kamutan, naglas na kamusta kung matugas. Ang sungay nyo na kalabas na ako na maakas. Mga gwapo sila ko nung atubang. Nakamong ispiyo, kay makakita gid ka mo. Kapit nyo na mga amo mo, gaganda ko ang ulo mo. Ganda ko, busang ilong mo. Amo lang ni ang demonyo nga mata ko sa sinuburan nyo. Ano ba nila tira-tira ay abo kakapalan. Gira-gira malapit, di ka mo palakusan. Hindi nyo kami pagkumpara sa tunod nyo nga itsura. Itsura dadaling babaga, ang ilong tunod nga lata. Aris na mabakulod papya matafaka. Hindi nyo lang pagdalahiga, ang isa nangon ka at makipasi. Amo pa na sa inyo yung mapatumba. Kung ikaw ako natraso o branda kalohon, iriktata ka sa pato kag dito ka ilubong. Kag mataan ko sa imo sa baybay taka itabong. Pati imo upod isa ko si imong alungon. Gusto pamilya maglamay pagpaigan ng mga gago. Kay gusto nyo bang malamon bala ka rantay ko sumata ka paya gago. Sa ginatawag ka rap pamati ako nga litra kay wala niya kakapulang. Wala ko yan sugit-sugit distingin nyo palapit para mabalan mo. Kung ano ko manginit, sobra pa sa ininit ka, hindi ka malapit. Kamu nga mga piste nga, isa lang kapitik. 17 minutes nga balo, sula sa mong kapalagtik. Wala ka muna takalirs, yung nga balik-balik. Subong nga tinios, wag pamilya makuna. Kagasta na lang sa dalog, ang bakulod mafia. Video ka pa, hindi ka manya ang ayan. Sa abon nga matin nagatanan din ka mo yamayawan. Kaya bako din ang abuya, ako gidya ang maguba. Kung makita na ka mo, gubong kugit inyo nga baba. Kaya gagwa ng inyo baba na lang ginaya na butaw. Kung ako ya manginit, tanan ka mo ya malutaw. Nakabas lang kamo ya gago ka mo, dayon yung kabatayaw. Malapaw mo lang kami, igop ka mo, anay sabaw. Nang taon na di subong, ang inyo nga pagkabako. Nang ngayon ka mo, pasensya nga sa kung nagalood. Kinasala-sala ka mo ya gago, ang inyo maging angkat. Kay ako galing nga tawa ko, gidya ang makagat. Sa inyo mga di naga ako, gidya ang mabalabag. Kag amuning nga buya, hindi na kamo ya kapalag. May subong nga tiniot ka mo, ako nga balog-tangon. Ano ang ambal nyo? Mas bakod ka mo sa ako. Kung bakod ka mo, bala ka to ka mo sa santo ninyo. Ay mabalaan nyo kita yun. Kung ano kami katimonyo, titlawan ta din subong. Ang inyo nga pagkabakod, kasanobdon nyo pagkita yun. Ang inyo yung mga oto na to, bangay na rin sa dalan. Kung sinobi na magtalagan, kay kabalogin ko, may lagapakamutan na sa tugan. Kung hindi yung tumalog, ganun kay kamusa, kay pangangkat. Kag hindi na kamoy yung magandom, nga kamoy yung mangsikat. Ay ang inyo yung mga kanta nyo lang niya ginapabugan. Ay gusto nyo mangsikat ka mo pa yan, nagkapangabal. Kung bakod ka mo bala, kung isog ka mo bala, sugataan nyo ko bala, kay pakdanda ka mo iya bala. Fuck yo, bako lumap yan tanan ka mo yung mga buwa. Kung di pa mo tanan sikat, tanan din ka mo ya palat yun. Sama na kinig, kag hindi pa ni ulihi. Nakay ka mo alambre, antes malapawan nyo kami. Labs 300 sok pamilya, di nyo gid masi-asi. Kay kami mga solido nga nagatapos sa mga gera. Malapawan nyo kami, asa ka mo mga yudiputa. Agsin nyo ko papati ang pagko namon nga dis. Labs 300, the beast, bakulod mafia, rest in peace. Tira nyo praktika na baw di napabugan nyo pa. Di na mo magasa nga kami matukungan pa. Kay subong nga tiniot iswag pamilya panguna. Monsenyor nga karabaw ang tsura mo da ko rimaw. Di ka magambal nga ako gapabulik. Ikabalo kami siwang gumuga pang agi. Alexis nga kabalan nami kagidyaw-yapan. Dasun magtira ka dapat nami aman. Pagsakong ka magwanwan di ta kapag atrasan. Di ka mapapili bakod kay nababay nyo taon. Alexis anoniman nami kagidya lampusan. Bakod na gig ka mo, sige bakod na ka mo. Ato ka masanto ninyo kung isog na gig ka mo. Oo ako si Swagger, kilala santo ninyo nga isa ka veterano. Alexis, Monsignor, Laikan, Diesel, CyberX, Justice. Pamatiin na subong at tira namon nga sulit. Matumba na lang kamo, ang pakon kamo kahain. Kay sa tira nga ini, bawal na ang friend, sugod sang war. Ispigin wala budlay, tasagad grabe si Monsignor. Mga gadaw, mga piling sagad. Magpag-picture ang ilog galaman. Kata nila nga sige sugatahan. Sugatahan, Alexis nga din sok pamilya. Kay hindi ka mo sa mund kaarang ka. Monsignor Alexis, una nyo nga tira sa mundo ang malaka mo. Nagsubong nagtaka mo sang abi sa barkada nyo kung gago. Katala ka sa mga
ako'y maililigit ang apoy na nga litra ginapamulot nyo pa. Kumbaga giluat ko, gitulot mo pa. No guys, nag-iilusyon nga kami, inyo malagot ang malapawan kami. Kung kamulay laga katulog, let's 300 na gali, oo, di kami sikat. Pero kilala kami diyan sa Bacolod nga syudad. Kung kasigatan ng istoryahan, wala na namon gilaan. Nagasulat kami ang kanta para may inspirasyon. Nagabanago ko taga Santo Niño, ang gisugatan nyo. Along-along na kamo kay gagambay na tala nyo. Kamuwang-ngawang sa kasikatan kay gintiran nyo kami. Pamati i-verse ko, kay dogintulan mo lang imo tayo. Ang malapawan nyo kami, di na pag anduma. Ano nyo ka ang kinakaban ng pamilya. Kasama lang ini, kag hindi pa ni ulihi. Nakay kamo alambre, antes malapawan nyo kami. Nabs 300 so pamilya, di nyo git masi-asi. Kay kami mga solido nga nagatapos sa mga gera. Malapawan nyo kami, asa kamo mga yudiputa. Agsin nyo ko papati ang pagko namon nga dis. Labs 300